Happy birthday, Carmel Sky. Okay. Happy birthday. Happy 6th birthday. Sige. Panalangin ni usab ang birthday karon nga si Carmel Sky ikang 6 anyos sa mga panigon na punta tagaan ay kabaskog ang iyang panglawas kanunay ikalimtig na nauna panalangin ni sa Ginoo labi na sa pagkaon pagadawaton sa pagpunta o sa balis madaghan Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Asan kandila? Diri Sky. Happy birthday. Barog diri. Lingkod ning. Happy birthday to you. JN. Happy birthday, Carmel Sky. Happy birthday. Si Tata Nunoy. Asa na? Daras Tata Nunoy. Blow sa kanto si Gihol migas ang cake. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Okay. Sige. One. Blow the candle. 1, 2, 3, go. Yay! Happy birthday. 6 years old naman ka, good girl na ka, o di ba dayon kasi imong pagka good girl, o di mag-study permi, December wala pa yung klase, kinalan mag-study para mag-grow up. Dako yung tingog na sapa pa yun. Right? Responsible mo to opel me sa mama o sa papa. Ang imong wish grant na ni God. Okay. Happy birthday, Carmel. Happy birthday, Carmel Sky. Kisko. Kani si Carmel Sky, good girl kaayo ni. Sige jud ni siya ingon niya. Nako nga katong dayaya iyang papa. Wala mo ni sleep. Mato jud ni siya sa room, wala ba mini sleep. Kaya iya mang nakita nga open permi ang light. Si Sky, 5 years old pa siya, wala pa yung birthday. Kanaw na ko, responsible na gyud siya. Good girl kaayo ni siya. Thank you God sa good health. Oh no, I can't. Unya, sa good girl na ko nga Carmel Sky, bisagda ko na baby lang gyapon ni siya para nako. Di siya ganahan patawag nga baby. 6 years old siya karo, 6 years old siya no, pero ang iyahan ning pagstorya murag dako na. Keep up the good work, Carmel Sky. I love you. Happy birthday. Nga siya. Happy birthday, Sky. Thank you. Ina. Happy birthday, Sky. Thank you. Happy birthday, Sky. Dako yung tingog ma. Di ko kalimot aning nag-birthday karon. Nagilantan yung taon si Lula niya. Matugid ni siya sa kwarto na ako. Ingon gid siya, lawa pa ka na ayo sa ilanat. Yang ikapon akong agtang, wala pa lagi day. Nya, siya, ingon siya nga, okay lang na la, kaon lang. Nya, makaon sa siya.
kasunod adlaw mo ingon na sad siya. Lawa pa kanayo si mga ilanat. Ya, ayo naman ko dai. Kapoy kaayo. Okay lang na oy, kapo niya akong dughan. Okay lang na oy. Kaon lang kag maayo la. Na, nya di jud ko malimot ang kabuutan na niya. Happy birthday again. Unsa imong ika-unong katuig. Okay? Okay. Yeah, thank you. Happy birthday, Sky. Ika 6 years old na ni Sky karon. Adlaw. Ya, di ba ako kalimutan niya kay inamuari sa amo, manaog sa silong. Mayngon dai sa wa mo natuog mamaliling. Mayngon dai siya. Akong gipanginaot ang Sky nga iyang kabuutan, ang iyang kamasinugtanon sa sugo nako. Dali lang kaya mo tando sa sugo nako. Magpadayon o pagbinuutan sa iyang pagkabuutan nga bata, talented. Naod ko nga magpadayon gani ang kabuutan sa may panglawas. Damo pagad nga birthday ang mabot siyang kinabuhi o makakabot siyang iyang mga panganib. Be a good girl, Sky. I love you, Sky. Si Misulti. Love you. Happy birthday siya. Yeah. Ang buta na po ya. Wala po. Naman. Ang buutan ang tanan niya ako. Man. Kay, siya mag-research sa pirme. Ano pa? Kuha na ubusan na. Ikatrawa na. Kasunod. Sunod. Sunod. Oh, ulit, pirme sa studio. Siya mulit sa Rosario. Oh. Nakatatawa pa tayo siya sa grade. Ano ito? May lima o sa Kunyari kami dili. Sa mga grade sa Rosario. Yehey! Thank you sa message. Happy birthday. Tubag Sky. Thank you. Happy birthday, Carmel Sky. Happy birthday. So, mao ni among handa. Na siya'y cake. Nya, na ay lechon. Gamay ra. 1 kilo ra na. May bana na ganina. Macaroni salad. Jollibee. Dili jud ni mawagtang kay iyahang favorite. Jollibee. Spaghetti. Buko pandan. Buko pandan.